Oo kalibutan kutod sa maabot sa gipalangyab nga Sibya sa Sibya TV. Kini lang atong Sibya TV balita karong nga mga orasa ning kabutagon sa adlaw nga Tuesday na mga kasibya, Setyembre 5. Murag sa nikilab ding Setyembre no, murag 1 pa man tos nakalabay mga adlaw mga kasibya. Karon pitsa 5 na sa buwan sa Setyembre tuig 2023. Medyo init nagbalik karong buntaga gahapon ga medyo kisdom ta gahapon pero why uwan gahapon no. Diha ba to? Murag why uwan gahapon adlaw no. Gainit at tibok adlaw mga kasibya. Welcome sa edisyon sa atong Sibya TV Balita nga makita o mabati live, and we are now live over sa YouTube channel nato, sa atong Facebook page, sa atong Twitch, sa atong Periscope ug usab sa LinkedIn TV. Good morning diha ni Ma'am Irma Untal nga nakatultol yung sayo sa atong pagsibya karong mga orasa mga kasibya. Musta inyong kabugtagon sa adlaw nga Martes? Hastang grabihan na traffic sa siyudad Sugbo eh. Ang igika ni Morog alas 7:15, alas 7:10 kung alas 8 ang imong imong sana, imong opisina, imong kanang trabaho. Uy, abot ka dito alas 8 sa or depende asa ka gika no. Pero kung di alang ka within Cebu City, example Labangon, padung dito sa Uptown, abtag alas 8 eh. No? Di press una ba madarag 30 minutos, 25, say 20, no? Pero karon di na kinahanglan ka usa ka oras siguro sa imong biyahe kung asa ka padung within Cebu City lang ya. Within Cebu City lang. Sus grabe traffic. Di mabangbang. Inig uli mausad, no? Mga kasibya, inig uli nimo mausad. Tungod ba ni kadaghan kuha na ba Ginoo kay karon gud face to face na ang klase, balik na tanan siguro trabaho sa ilang physical nga presensya. So nanatanan sa kadalanan ang tanan, no? Ang kantong sa una nga nag modular, nag online classes mga kasibya, karon balik naman sa face to face classes. Makita gini mo kay kanang inig ka either buntag or hapon, makita man nimo mag-atang sakyanan, nag-anam kadaghan, no? Unya kana portion lang na siya. Ang daghan yun ang mga sakyan ng pribado yun nga nanggawas na gyud sa mga kadalanan mga kasibya. Kinuhatod sila mga anak padung eskwelahan, padung sila sa trabaho, ang mga ginikanan. So gaabot na gitanan doon, no? So murag mauna ning higayuna gyud. Kay ito last year di pa man kayo 2022, diha pa may mga klase nga online, diha pa murag sana kanang ito kana hybrid no, murag inunta kanang murag gi tunga-tunga no, tunga na mga adlaw nga online ra ilang klase, na mga adlaw mag physical. So kuan kayo kanang di pa gyud nga na kahingpit karon pag ablis klase gyud mao gyud ako na matikdan pag July, August, hasta grabe mga August no, kado sa amin ni abling klase August. Kadtong June, July medyo paan pa kayo kanang medyo luag-luag pa, no? Di pa kay bakasyon pa man ang mga estudyante ato. Karon pag August, hasta grabe na traffic. Di na mabangbang. Kadtong yung pag sugod atong unsa tong pitsaha to sa Agosto nagsugod ang private class mga kasibya akan to. Sugod na to. Hangtod karon grabe. Nya ay dulo nakapangandam baka ni ang CCTO no. Ang Cebu City Transportation Office mga kasibya kay tanaw na ko ba pa sila kaandam yun. Nagkapuliki pa sila, punan pa aning proyekto sa bus rapid transit, no? Hangtod karon wa pa makit unsay solusyon ani sa gidaghanon. Daghan gyud ang sakyanan di na ikalalis no, pero ang pagpangandam unta sa dagan sa trapiko para maluag-luag ang ngayon unta nga himuo no. Murag mo dunay mga simulation unsa pa na diha nga angay nga himuon mga kasibya no. So
grabe na gyud kayo. So ikaw mo adto kag opisina or klase, kung klase siguro kay mag-unam na mga estudyante, so ilang gikan mo na mga 6:30 kung klase kag alas 7, no? Or gikan kag alas 6, no? Kung private school ka pananglitan kay ang public ron alas 6 wa na magklase naman. Labi dugay alas 6:30, no? Sus grabe. Karon ko kita mga kasibya kay sa una lagi trabaho patag ABS-CBN, buntag sa iyo man ta mugikan, kadlawon mang dako, wa pa may traffic, pero tinghawan na pa sa karsada mga kasibya. So sutoy lang ta kay sutoy pa ingon sa istasyon. Inig uli noon ako, medyo traffic, pero huli ko mga launa alas 2, alas 3, no, labing dugay. Di ma'am na grabe kay kahuot ang dagan sa traffic ko. Gawas lang diri sa Dakbayan sa Mandawi, pero kumaabta na sa kag alas 4, alas 5, tanggong sa kasdagan sa trapiko. So karon nga kanang makagawas ta hayag na bitaw. Sus, gabi hoy. Inigawas plandaan ako diri sa Amuas Victor Village mga kasibya. Sus. Inikita pa na ko sunahan. Ay, traffic na sa kay mailhan man nimo nga naghunong ang mga sakyanan ba diha sa Atbang padung dito sa downtown ba. Padung sa syudad yun. Nikita pa na ko daan rin, nagliko na ko skina. Agoy. Perting gabi ha. Niya, auhag na ko diri sa Barangay Punta Princesa or sa asa ba nga ang CCTO ba kung masakto na ni ilang mga tao. Butangin ninyo tao diri sa iskina Pakanya ug sa iskina Salvador. Iskina Pakanya ug 3 de Abril, nga iskina Salvador og 3 de Abril. Ang iskina Pakanya og 3 de Abril under pa na sa Barangay Punta Princesa. Barangay Kapitan John Andalis, Attorney John Andalis, sir. Palihog ko na bisag tanod lang ko, sir, na ay mo kuan rin, sir, kay ang Pakanya 3 de Abril, pwerte yung paugatay sa mga sakyanan, mga kasibya. Unya ang malkansi, ang gikan rin sa south, kay maubay daghan kay pagawas dito sa highway na. Ang pasud, ang gikan rin syudad, dili kay nga anak kadaghan, no? Kay ang natanggungod ang mga sakyanan padung diha sa IT, kung gikan ganun 3 de Abril sa Punta proper, no? Kaya ang CIT good nagpasud og gawas man as mga sakyanan. Gahapon diha ko kita ang sitom, ang CCTV tuan nagbantay si IT. Eh ko na unsa mi siya. Tuwa ta ni siya either iskina Salvador or iskina Pakanya. Kay motoy na tanggong sa mga sakyanan. Pwede gyapon diha pero paspasan kay niglapas lagi nimo sa CIT, wa nay problema. Ang CIT yun ug ang duha ka iskina mo ay nakabara sa mga sakyanan nga mopadung sa syudad sa Sugbo, sa proper nga Cebu City ingon ta mga kasibya. So tanod lay butang diri Kapitan John Andalis, no, sa iskina 3 de Abril ng Pakanya. Niya Barangay Kapitan Victor Buendia diha sa kuan sa Labangon, kay imo naman na dihang kuan, sir, imo naman ang imo naman ang jurisdiction na dihang iskina Salvador ug 3 de Abril. Butang nila sa tano diha, sir, no? Kilahim ko na doon ay nagbando sa dagas trapiko. Kaysa wa, paugatay mga mga sakyanan, no? Ako lagi kung di pa ko katampo sa kauot sa dagas trapiko, ay gawas ko sakyanan. Apil tag traffic diha, no? Mga kasibya, hindi mabangbang ang dagas trapiko. Nakasamot siya ba ang mga paugatay bitaw, no? Kakuwang sa disiplina, kakuwang sa mga pagtuman sa lagdas trapiko, di magsilbi yun mga kasibya. Muna nga pwerte yung kahaot sa dagas trapiko ron mga kasibya. So inaot pa, no? Maka himo ani ang mga barangay nga nia ang mga kay nakaagi ko kausa diri sa Katipunan, active man ang TISA, no? Ang diri sa part sa TISA iskina Pakanya Katipunan, kana diha dunay magbantay diha nga barangay tanod, no? Active kayo ang kuan, active kayo ang unsa ni ang barangay TISA. Ano is labangon wa gyud kita, no? Ba kita gyud nga dunay barangay tanod diha, no? Nga ibutang sila sa Barangay Kapitan Victor Buendia Labangon o Barangay Kapitan John Andalis o naglansar ba ni
balik yung nabalitaan si Kapitan Victor murag last term naman din ni mo sir or mulansar pa ba kag balik or makalansar pa kag ay murag last term no kunya murag ka yung anak siguro ipalansar kinsa wa kay ko masito sa labangon ha wala akong lahibawaan lang pero samtang init ang mga kasibya sus di may laing bagyo ni sud sa atong Philippine Area of Responsibility mao ni ang kantong low pressure area nga gi-report kagahapon adlaw nga develop siya sa nakalabay mga takda pagka tropical depression mga kasibya no gitawag ni og bagyong ining no letter I na data di dito inday ining day no mga kasibya so dito Luzon karon gipaabot na sad ni nga makaapektar sa pagkusog sa hanging habagat mga kasibya ang maong tropical depression ining mga kasibya no kay kuan man kining matawag man nato mga kasibya nga bisag di siya mo landfall no pero ang hanging habagat mao na say iyang pakusog o pakusgo na sa niya sa mosunod nga mga takna mga kasibya so munay atangana na sa dito sa Luzon karong adlaw mga kasibya o sa mosunod nga mga adlaw ang maong kining bagyo mga kasibya nga gitawag og ining mga kasibya no ato ni tan-awon unsay epekto ginani dito sa Luzon mga kasibya wa siya direkta nga epekto pero hanging habagat maoy mupakusog ani niya no katapusan siya ng sipatan 925 kilometers east sa extreme northern Luzon pwede layuar pa ani niya sa yuta no Yadi gid siya mutugpa sa yuta kay iyang direksyon north man mga kasibya. Ang iyang gida nga hangin 45 kilometers matag takda ug iyang unos 55 kilometros matag oras sa mosunod nga mga takna mga kasibya no. So kita diri gipaabot ta init gihapon ta sa mosunod nga mga takda mosunod nga mga adlaw no kay murag nihinay naman sang hanging habagat nato mga kasibya wa na kay ko kabantay nga gihuros pa ang hanging habagat diri sa ato no sa nakalabay nga mga adlaw no gawas atong mga pag-uwan ni atong niaging semana pero pagkahuman ato wa na may nisunod nga mga pag-uwan mga kasibya so muna dunay laing low pressure area bagyo nga nakasud sa ato pa A B C D E F G HI ikasiyam pa ni nga bagyo niya di ana ta September nihita no nya pila gud ta ka bagyo in a year mo average tag mga dulan 20 ka bagyo sa usa ka tuig mga kasibya so di apita si kasiyam no ako no subod A B C D E F G H I o I pa man ta so siyam pa ni kasiyam pa ni nga bagyo mga kasibya so medyo ganihit ang bagyo makaingon ta may rasad no ganihit ang bagyo pero kinahanglan sa nato ang tubig mga kasibya no kinahanglan ang tubig mo na sulti sa pag-asa nga di ta direkta nga mapiktahan aning maong bagyo mga kasibya niya mga thunderstorm advisory nga giluwatan sa pag-asa mga kasibya no maapinta dinhi sa ato sa Sugbo murag tuwa sa Luzon ang ilang mga thunderstorm advisory so doon na rin mga gipang bondakan ditong uwan karon no sa Luzon region tungod aning epekto sa pagkusog sa hanging habagat resulta sa bagyo nga si Ining mga kasibya samtang ato ning atangan karong adlaw nga nigaplano karon ni kahuman atong Sibya ron akong tan-awon ang mga kining baligyan ng bugas, mga retailer, mga kasibya, no? Kung matuman ba yun, no? Karong adlaw, sugod karong adlaw, ang kining pag-us-us or pagpatuman sa price ceiling sa bugas.
mga kasibya, no? Nga ni insister mo yun ang gobyerno nga sugod karong adlaw, panon yun, ipatuman yun ang price cap, price ceiling, no? Sa bugas, mga kasibya. Pero kinihagi klaro niya, regular milled o well milled rice ra ang maapektahan aning mao nga price ceiling, mga kasibya, no? Na si Presidente Ferdinand Marcos miingon nga ang kaning pagmaniobra sa presyo sa bugas diha sa merkaduhan mao hinungdan nga ang gobyerno ni intervenir na ug ni patuman aning price ceiling, no, aron pagkontrolar sa padayong pagsaka sa presyos bugas, no? So tan-awa ron ninyo diha kamang mga naka padung pa dihang merkado, no? Ug kadtong mga gikan ng merkado, asuyi kuno mo diri kung naka kumpra mo ron sa inyong paborito mga suki diha nga mga kining sana inyong suki diha nga mga bugasan, no? Kay kung ato ni sundon, kung matuman lang ni 41 pesos ang presyo, ang price cap, ang kinatas-an nga presyo mga kasibya sa regular milled rice, no? Naam na diha, no? Ako di kay ko kakuan sa mga variety sa mga bugas, pero naam na diha regular milled rice, wheel milled rice, no? Mga kasibya kay sa una lagi ang ibutang diha sa mga precious bugas, sa kanang mga bugasan bitaw kanang ilang murag signages nila, kadira man unta regular milled or wheel milled rice. Mao ra man to, local or imported, mao ra karon tatikana ng panganos, mga bugas, mga brand ba, no? Mga Dinurado, mga Sinanduming, unsa pa lang ubang mga ngans bugas, pwede daghana na mga kasibya, no? So nationwide ang pagpatuman aning mao nga kamanduan sa presidente nga giluwatan ni adto miaging semana pinaagi sa Executive Order 39 nga gipirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. By the way, Marcos, nunuting pagpatuman sa price cap sa bugas, wa diri sa tuwa, nilarga gahapon, no? Sa para sa naabot na gani siya, no? Taon na siya dito sa Jakarta sa Indonesia alang sa ika-43 nga ASEAN Summit, mga kasibya. Matod pa ni Marcos sa wa pa siya molarga kagahapon nga wa sila nakakitag rason ngano nga nisaka aning mao nga presyo ang presyo sa bugas, no? Nga nilabaw na ni lapas na sa 50 pesos matag kilo. So matod pa niya nga klaro kayo nga dunay nagmaniobra sa presyo sa bugas. So ang gobyerno ni intervenir, ni enter the dragon og ni patuman aning price ceiling sa bugas, mga kasibya. Na kining mga ingaaning solusyon bitaw, mga kasibya, kung mapatuman maayo, kung dili mapatuman munay dakong baligho, munay dakong kapakyasan, mga kasibya, no? Kay karon ang hitabo ani ang apike ginani ron inigpatuman na ni mga kasibya o karon patuman naman ni ang retailers. Ang kaning mga kinilo nagbaligya diya sa merkaduhan ba, no? Kay mahal man ni ron ang ilang mga gibaligya na ron nga bugas, tag 50 kape ng kilo, tag 30 o tag 60 pa gani, dunay mo abot ba? Mahal may ilang kumpra lagi kas mga traders, no? So matod sa mga retailers, unsa may among gama ani sugod karong adlaw sa puro doy mi. Manira na lang sa mi, no? Di lang sa mi mamaligya bugas, mga kasibya, no? Unay sulti sa mga retailers nga ako na kuan na hinabi bitaw, no? Sa kaning mga mamaligya ay lagi bugas, mga kasibya. Although gitataw ni Marcos nga ang price ceiling di ni molungtad og dugay, no? Tungod kay ang supply sa bugas sa mosunod nga mga semana, mosunod nga mga buwan, mo daghan na ni, no? Tungod kay harvest season naman og ang pag-abot sa gi-import nga bugas, mga kasibya.
So matod pa ni Executive Secretary Lucas Bersamin na temporaryo ra ni ang pagpatuman sa price ceiling, no? Kay mao lagi dunay mga smugglers, dunay mga hoarders no sa bugas mga kasibya nga nipahimos sa sitwasyon sa pagkakaroon. Pero mo ni pasalig sa gobyerno na I don't know unsay kanus-an sa ni matuman mga kasibya. Ulo hangpo niya hangpo ni sa mga retailers, mga negosyanteng bugas kay ni saad ang gobyerno og financial assistance alang sa mga rice retailers nga mapiktahan aning gimandato nga price ceiling, no? Matod pa sa presidente nga Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, no? Mo pagawas sa listahan sa mga retailers ug ang ilang alkansi, no? Tungod aning price cap. Sumurag taplan sa gobyerno ang ilang alkansi. Ang gobyerno mo imo tapal una sa maong alkansi mga kasibya, no? Matod pa ni DSWD Secretary Rex Gatchalian nga gisugyot nila ang livelihood assistance o kaning sustainable livelihood program alang sa mga small-scale rice retailers o ang gisugyot na social safety nets alang sa mapiktahan nga mga rice retailers mga kasibya. Si House Speaker Martin Romualdez mimando sa committee sa appropriation diha sa Ubos Bay Balaoranan pagpangitag paagi pag-alukar no pagkahin og 2 billion pesos no pagtabang sa mga retailers sa alkanse nila taliwa ning pagpatuman sa rice price pagpatuman sa price cap sa presyo sa bugas mga kasibya. So ako gaplano ko ron moadto kog merkado kung napatuman ba gyud ang kining kwan kaya mo gikan 50 mga kasibya kinsa di malipay ana gikan 50 pesos labing minus mga kasibya buos-os ngadto sa 41 ngadto sa 45 labing taas ang presyos bugas matag kilo. So magpinakiaway ni ron mga kasibya sugod karong adlaw kung naa niya ni kung mapatuman gini ang mao nga kwan price cap no magpinakiaway kisa may di mo palit og kwan 45 pesos diha nga kining unsa na bugas matag kilo no katapusan kung kapalit og kaning presyo ha 40 murag taod-taod na to mga kasibya no taod-taod na no na nag 45 kay mao lagi pag ato nang medyo ni saka-saka nanatas mga usually mga 47 48 kanang 50 mo na kinamahalan sa una. So karon bali na. Ang 50 mo kinabaratuhan, nanay tag 57, 58, 60 mga kasibya. So ato ning susihon karong buntag no mga kasibya. Ato ning susihon dito sa mga merkado ang epekto aning maong gimando sa gobyerno mga kasibya. Samtang kung mo us-us, ginantawa mo us-us ang presyos bugas mga kasibya, ang presyos lana, oy, saka naman san, ikapila naman ha? Ikawalo na mga kasibya, no? Muna ang mga kuanin taon, kining mga transport groups, niauhag na taon sa gobyerno, nga paspasan taon ang fuel subsidy. O niya usbawan ang plitihan sa mga publikong sakyanan kay dako-dako nilong usbaw sa diesel o sa kerosene no di amoy kapin piso ang usbaw sa diesel mga kasibya unya diri sa kerosene murag susama sad nga usbaw no ang kining usbaw ang gasolina naa 50 centavos matag litro ang usbaw sa gasolina mga kasibya. Sus, grabiha. No? Tanan saka ang sweldo wa pa. Atong atangan ha kay karon na ra bang si Manaha nga magtigom pag-usab ang Central Visayas Regional Tripartite Wages and Productivity Board mga kasibya. Tanaw na to kung di ba ni sila mo kwan maka-desider na ba ni sila karong si Manaha. Kaya mo ito saad, on or September 8, mga kasibya. No?
Uy, si Sir Danny Canales ni paibaw na to, doon ay truck na aberya sa SRP northbound sa city dayong pasaka sa viaduct gikan SMC side. Ganina pa pag-agi na ko mga 5:30 nakamugna na ni traffic kay daghan sa mga pasyudad o nga motorista gikan sa south. So ang gikan og south nga padung diri syudad mao inapiktahan na ni Sir Danny no nga kining truck nga naaberya diha sus na ang bayadak oy. Buton sa natoy nahitabo atong plano sa Cebu City mga kasibya. Diha to mo CCTO ba to nga plano or sa mga official ba tos dakbayan sa konseho nga kung maaberya ka diha sa Bayadak, ilab na diha sa kining South Coastal Road, no? Kaning underground, kaning tunnel. Kadaghan man kinaaberya diha sa una pa. Nya makamugna kag kaot sa dagan pa bayron kag multa. Wa man mahinayon to. Wa kay makuha no, wa kay to daghan ni uyo na to pero murag wa maduso, no? Sa konsehos dakbayan sa Sugbo kay murag kinahanglan mo ni konseho ni nga lakang mga kasibya or bisag si Mayor Mike Rama siguro makahimo ana pag umol dihang kamanduan mga kasibya no nga musilot or di magani silot multa nga pertindakuha kung maaberya ka diha sa South Coastal Road any portion sa South Coastal Road matanel mabayadak dito na gid sa karsada na mismo kay gamay laging aberya diha bisag lapad kay ng kalsada tungod sa kadaghan sa sakyan ng mangagi mahuot yun ang dagan sa trafiko mga kasibya. So naot na ibot na ni ron ang maong sakyanan mga kasibya ang truck no mga kasibya. Samtang daghamang nahinaway ani rong ni gawas nga balita bitaw sa plano ni Finance Secretary Benjamin Diokno nga gikinahanglan una nga mopasar o pasulit ang mga tinun-an una makapahimo sa libre nga college education. Kay ang iyang barugan na rin yung Diokno bahin na ning libre nga college education dili siya sustainable no dili siya kanang dunay forever, no? Munay kuan pa. Pero balaod naman gunigon, no? Balaod para sa libre nga kolehiyo nga edukasyon mga kasibya. Ug mismo ang nangamahan na nimong balaod na hinaway sa pamahayag plano ni Secretary Diokno, si kanhi Senador Bam Aquino. Si Aquino nga mo'y principal sponsor o co-author sa Universal Access to Quality Tertiary Education Act o Republic Act na niya 10931. May pasabot nga tumong sa balaod nga kahatagan sa libreng edukasyon ang tanang kabatanunan ug dili ang pipila lang o kanang imong moagi pala ka sa rigorous kayo nga screening, agi kag exam, submit ka diha mga dokumento para ka makapahimos mga kasibya. So nitataw si kanhi Senador Bam Aquino inay usbon ang mga lagda aning balaod ang ngayan nga kini paligunon unya hatag suporta ni sa gobyerno. Ngano man taw maot-ot ng gobyerno paghatag og libreng edukasyon? Nga kaayuhan manas katawhan nga imong usbon ang lagda sa libre nga edukasyon ipausab nimo Finance Secretary Benjamin Diokno murag di mao imong tumong sila ang imong gitumngan nimo sa imong kuan sir nga makadaginot ang gobyerno murag dili mao no dili mao daghang nga suko ani Secretary Diokno kay daghang gusto mo suod sa kolehiyo, no? Di makasuod kay wa may kagasto. So ari sila sa libre nga college education, no? So nang hinaot si Aquino nga
dili ni pausab sa presidente o sa Senado ang mao mahinungdanon nga balaod mga kasibya. Kay tinuod mahinungdanon kini nga balaod kini susama nga balaod ngayon ani mo ni angay nga palambuon no dili kay ingno na noon nga usbon ang kwan usbon ang balaod mga kasibya paita unya mapitahan ang mga tinun-an nga gustong tungtong sa kolehiyo nga libre no muna ni awhag ang kanhi senador nga si Bam Aquino sa mga kabatan-onan ug sa mga ginikanan nga magmabinantayon og ipatigbabaw ang maong balaod tinuod ang siya ni patigbabaw in fact hilom-hilom lang ni nga balaod pero daghan na kinakapahimos ani mga kasibya no daghan na nakapahimos ani unya karon murag gibulabog ani Finance Secretary Benjamin Diokno nga murag himuan nila og mga makuti nga mga lagda no kay mao lagi daghan ang matud pang Aquino nga ang libreng edukasyon dako na ning natabang sa katawhan taliwa sa nag-anam kadagko sa galastuhan no resulta sa pagsaka sa presyo sa palaliton tinuod ang mga ginikanan ron sige pangaot sa dikatol tinuod I mean gawa sa edukasyon mga kasibya no ang tuition set naman na ang kuan gyud na no ang kining rate ana or bayranan nimo sa bayranan diha kung dili libre ng edukasyon si mong bata pero arin ka patya kung gidikanan ka nagpatungha ka panalitan og bisag diri pa sa elementary high school or unsa na senior high college arin ka patyon sa inadlaw-adlaw nga gasto no plite wa may plite maglakaw ng tinun-an baon sa bata no di na mo pakanuon ng bata dito sa eskwelahan mga kasibya no ug umang galastuhan na imong masugatan matag adlaw sa pagpa-eskwela sa imong bata di ba so inaot pa maka una ani si Finance Secretary Benjamin Diokno sir bakwi anay mo gisugyot sir ngano gud taon nga imo na hinuong lisod-lisoron ang mga buot mo pahimo sa libre nga college education sir paita no mao man gi unsa na giinitan mga kasibya sa atong what sa atong sani Finance Secretary kay mao matod pa niya walang forever walang forever niya dili sustainable mapurdoy kuno ang gobyerno sus kamay ra kay ni nga kung sa budget ni sa gobyerno sir dili ni makautos gobyerno sir ang makautos gobyerno kana corruption diha sir no nga dili mao ang paggagastos kwarta gikurakot gibulsa sa mga opisyal sa gobyerno mo ni makautot sir no kay wa man kaabot ngadto sa mga hingtungdan no wa man kaabot dito sa ngadto gyud sa angayan unta nga makapahimos aning budget sa kagamhanan mga kasibya no samtang naabot man dai si Mayor Mike Rama no pero mo balik naman sa glarga dayon ng mayor mo adto na siya sa grasya mga kasibya no ko ni Rama nga kay ang katarungan jud unsa ni investment begging mga kasibya usa kasi man human siya niabot gikan sa Amerika sa iyang biyahe dito kani dawat sa lifetime at chart ipaabot mo larga na sad karon buwan na ni no murag karon si manaha no or next week no mga upat siya kaadlaw mawa na sa diri syudad Sugbo mga kasibya motambong siya sa 8th Eastern Economic Forum sa Vladivostok no mga kasibya sa Russia no mga kasibya unya mo karon si manaha busy na sad si Rama kay doon naman sila tigom sa League of Cities dito sa Kaulohan. So mura na ni street state, no? Street state na ni, probably within the week, larga na siya Manila, tambong siya sa board meeting sa League of Cities, ini kahuman ana,
Ditso na siya sa Russia mga kasibya, no? Sumapang rama gidapit siya sa Economic Forum ni Anton Kobyakov nga mo'y advisor ni Russian President Vladimir Putin o Executive Secretary sa Organizing Committee sa maong forum mga kasibya. I don't know say kapuslanan na ning pagtambong-tambong ani maingon ani bitaw nga mga forum mga kasibya. No? Makapangutana ta. Worth ba? Nabugtian ba anak kong gasto sa imong biyahe sa resulta sa mao nga panagtigom nga imong gitambungan mga kasibya, no? So ato ning atangan unsay resulta ni kay sulod semana naman sa mobalik ang mayor sa dakbayan sa Sugbo mga kasibya. Samtang sa laing balita uy dunam day na tundag diri nga tagbot no diri sa kadagatan sa Sugbo gahapon mga kasibya mo na nga kuan na ron gi-monitor na ron ang kining ang posible nga oil spill aning mao nga natundag nalunod nga tagbot diha sa kadagatan sa Barangay East Poblacion sa Naga City mga kasibya. Luwas hinuon kining 11 ka mga tripulante aning mao nga tagbot mga kasibya. Susi ni ron o gibantayan ni ron pag-ayo no kay ang karga ni ani 1,200 liters sa lube oil ug 8,000 ka litro sa automotive diesel mga kasibya. So wa ba kanina nga buslot ning gisudlan ani mga kasibya mao gikulbaan karon sa Coast Guard kay posible nga kuani mga huwa diha sa kadagatan nga mo resulta sa oil spill mga kasibya. Ya isgod man tag Coast Guard no. Kay ba mo pila ray intelligence fund sa atong Coast Guard nga karon sentro aning pagbantay diha sa West Philippine Sea. 10 million pesos na. Sukad pa ni adtong 2010. Tuig 2000 Gs no. Kay na butyag ning maong kasayuran mga kasibya sa pagdungog sa Committee on Appropriations sa Ubos Bay Balauranan ang budget sa DOT mga kasibya no. Unya kining Coast Guard gud under naman sa DOTR no mga kasibya. So dito na butyag no nga giangkon ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu nga sa ilang tinuig nga budget ang ilang intelligence fund sukad pa 2010 10 million pesos na 10 years na mga kasibya kapin 10 years kay 2010 pa man no. So nangayo ang Coast Guard karon og 144 million pesos nga intelligence fund kani makita dakuan na ano o di apay dako ang 500 million pesos nga confidential fund sa Office of the Vice President. No? Ay ita. Gahapon sus kuan ay gisukit-sukit pag-ayong Senador Risa Ontiveros si Vice President Sara Duterte o medyo nakakuan yun. Murag amot na nasipyat siguro itong tubag si Duterte mga kasibya og niingon nga mahimo ra man gyud ang Office of the Vice President maka-function nga wa na ang intelligence fund. Oh, mahimo man di ay. No? Mahimo man di ay. Pero naidugang si Sara Duterte, si Vice President Sara Duterte ningon pero mas maayo nga doon na kita may kanang kantidad nga anak kadakong kantidad sa intelligence fund kay para makaserbisyo pa yun ni. As kang paita katarungan. Una nabutyag nga sa 2022 ni ay tunay gibalhin nga fundo mga kasibya nabunggo niya. Nabunggo mga kasibya nga dunay milyon ka pesos mga kasibya nga gibalhin ngadto sa opisina sa Vice President niadtong 2022 mga kasibya. Pero lihay si Duterte pagtubag oy niingon siya nga ang Department of Budget and Management mo ang ngay mutubag anang mao nga kining pagbalhin ngadto sa iyang opisina
mga kasibya. Tangingig kay tinubagas Vice Presidente na to, no? Murag kuan. Ang sulti gahapon, we are not insisting. We are only proposing, mga kasibya. Ni termino, no? Pero wa gyud kanang wa ta kakita kanang kamao mo dang paluy-luoy yung taba. No? Kamao mo hangyo ba? Mga kasibya, wa na makita gahapon sa Vice Presidente na to. Kaya natandi naman ron ang tinubagan sang kanhi Vice President Leni Robredo gahapon, mga kasi asa atong diha pa siya sa pwesto nga tukma gyud kay ang tubag dayon sa kanhi Vice Presidente nga wa may magkinahanglan ana maka-operate ni ana, no. Bisan gamay di na problema kung gamay ra mig budget muna itubag sa kanhi Vice President, mga kasibya. Mao pa nagitubag ni Sara Duterte gahapon. Mahimo kita to, pero saon man medyo taas-taas man tagkuan. Taas-taas man tag garbo, mga kasibya, no. Samtang ika-24 ang Pilipinas sa kuan World Cup, sa FIBA World Cup, mga kasibya, no. Ang kining human nga niapil na ta sa qualification round, mga kasibya. Pero wa mabalaka si kuan si Coach Steve Kerr, mga kasibya, sa ilang kapildihan sa Lithuania. Kita mo kus duwa gahapon, gi-replay man to. Pildi niya ang kadak-on sa Lithuania, no. Mao ay nakapapildi la pati nagkuha Lithuania mga 7-footer nagko kayo hingigo pa gyud pildi ang USA team, mga kasibya. Anyway, wala tayo oras, mga kasibya, ni kabutagon sa adlaw nga Tuesday, September 5, 2023. Sa laing edisyon sa atong CBA TV Balita sa L7, ni kabutagon sa adlaw nga Martes. Sangan sa mga kabanan sa CBA TV, sangan ni Roy Racasa, ako si June Perez, maimbutang mga kasibya, hangtod sa sunod nga higayon. Bye, mga kasibya, morning!